Guys, gikan ko karon nga na maligya og isda. So karon, muuli na ko sa kong balay kay kanang nahulot naman akong isda. Wala na. Wala na akong isda, guys. Ang nahitabuan nipalit kog manok para birthday sa ako ang anak karong Mayo 1. So karon, guys, kay hulot naman akong isda. Nadugay man kog uli kay nangita pa ko og manok. So karon, kato ko sawa na ko ron nasuko gito siya nga dugay ko na uli. Kay kini mo kung akong message basta dugay ko uli mangita naman siya kay wa pa mo koy pamahaw pagikan sa balay. Wala pa mo koy pamahaw kay nigikan ko alas 5:30 sa buntag. So karon mga alas 11 na. Nya wa pa ko mauli, nahibong to siya nga dugay ko na uli. Wa pa mo koy pamahaw. Okay, akong isda kasagaran sayo man mahurot. Ato ko mamahaw sa balay ni balik. Karon alas 11 na. Wa pa ko mo uli. Karon pa ko padung uli na kay ang manok wa man madakpi kay para birthday sa akong anak. So karon, guys, ang akong himuon ani karon igabot sa balay. Suko naman ito siya. Ako siyang i-prank. I-prank na ako ang misis. Kay suko naman ito siya. So tanawa ninyo ang dagway ani akong misis ug may musuko. Puti suga ni problema ani ron. Unsaon ako pagmuntar ani akong kamera nga wa man koy kuyog. Ako ra man usara. So ang may tabo ani ron kabalak anak ko di mamuntar ang kamera kuan lang dayon niya ang iyang atraksyon pero pamasin de ug nay maka na ko idea ug wa siya sa balay karon naglawag to siyang baboy mamuntar na ko niya akong cellphone asa na ko ni ibutang. So mahuman jud ang prank pero karon sitwasyon na wa pa ko kibaw unsay may tabo ani kay timan ninyo atangin ninyo ha timan. One eternity later. Prank siya kanang hubog kuno ay ko uli sa balay kay dugay kuno uli kay nindagi isda. Morning manok akong da. So hurot naman ko isda, muli na ko. Ako'y prank siya nga hubog kuno ko. Hubog ko. May lag na makakupot ng cellphone ron. May bawo mo nga. Unsa kini siya kay sug og dugay ko mauli. Okay? Thank you so much in order biting ka na do it again. Good morning. A few minutes later. Guys, kung pa sa akong anak dito, ang ako kunong message na pamilya na. Kay suko kuno kay siya na hubog kuno kay ko. Suko na kuno kay siya. Karon ang itabo ni akong anak may mabidyo akong ginsatan akong anak, kapidyoy ko na. Koy prank imong mama. Kung sa iyang pili ka ng hubog nga bana nga maligya lag isda. Maligya isda paguli hubog niya. Nagkatawa ko daan, guys. Pasensya na. Ako ibilin ro motor. Yan nahan kamay. Ako ibilin ang motor. Maglakaw na kung dumadong balay. Pitpit ko sa manok. Pitpit ko sa manok nga akong ipalit. Ako i-prank ang akong misis. Excited ako, guys. Makita mo sa akong misis kung sa kaisog. Kung masuko ang asawa, natural, isog yung ginaw. Pero ang dinood, guys, dili ni siya isog. Pinangga ko kay ani. Pinangga kay ko ani. Ang agwa niya, isog kay ni siya. Sa matang panahon, lumulakaw ko, mali ko muli yung may karo ba? Talong pananggit ba? Ako siya i-prank na ako, guys. At ang ninyo! Woo! Ninda ko isda. Okay. Ani ko ni bilin ang motor di ani, babaw. Dool sa among balay. Di ani ay. Ani na ko ibilin, guys. Dire. Ani na ko ibilin di ani kay ang iyang manghod ninda magprutas sa sunahan. Kanang ibilin ko ni ang motor. Karon maglakaw ko dito sa nahan. Maglakaw lang ko dito nahan, guys.
lisod magstahan guys. Pili na ko diri guys. Manok na ko patay na tingali ni. Kol. Alay. Ulot na. Okay guys. Magbitbit na lang ko nito pa daw lakaw balay. Magbitbit ko ning manok. Nya magpabug-hubog dayon. Ang plasan ko pabug-hubog dayon. Okay. A few minutes later. Doon na kayo kong asawa guys. Hapit na yun. Doon ligo kong sumba ka kong balay. Doon ito kayo ko ay saba. Manawa. Motor ako gang, ako ibili no. Bukid din na madaan ako gang, tindag isda. Ulos utang. Wala mo ka mauli. Ako na mauli, baka may mamuli motor. Imo ko ipadistasya, ano na. Wala, motor ka to. Di lagi matog lagi. Adlaw pa kay ron. Baru aja ng buwan nga. Pabog-hubog mo na, pero napugol mo na ani. Sir, ito ni mo dre. Natol ko pilik. Nya ang motor sa may mo dato to. Balik ko din. Pa tuloy. Duangan. Yaw, karon. Mura kang manok ron. Sayo ka makakainom. Tuba. Hindi tayo niya ka. Ano na? Muna na diharon. Naunsa na sa limukoy. Asa ni mama ni Mami? Layas! Layas ko kay ubog kay ka. Kapoy ni tao pala hubog. Ang berta gang, wala na. So wala na. Napugong tayo, wala na. So ibayan mo dito sa isda. Bayad ako manok, 500 naman ta. Yan, so ibayan mo sa isda. Ano mo naman kay kwarta? Ay, kubuan eh. Kubuangan, may kunin mo na ableta na na, oh. Ang cellphone na akong ikuha. Usa? Cellphone ako na. Kubuan. Paninda, hawak. Ano ko na? Kamahalin mo sa isda, boy. Akong ibayad sa isda lagi. Tanawa ko na. Dito na din, bayan na din sa isda. Wala akong ibayad isda. Manok ako giberan. Yan na, may kwarta ka daan ako daan. Yan mo rin halis isda niya eh. Bati na. Uy, pagsulo di ang buwangan ka eh. Sumibayad mo sa isda. Buang siguro negosyo. Ano mo? Huwag ikwarta do. Hindi na ang negosyo kay kulit mo kay kwarta. Hindi dahil mo kwarta yung magpaguro. Ano na, kwarta mo dahil. Tapar sa na niya gan. Oh, eh ko patapra Alejandro. Peh! Ano mo negosyo kang inana kang matapar lang ko may bang matawag ka diha. Ayo ko tapra mo negosyo. Nagdapa ka kwarta ka kas. Niasa na maron. Bayad na ko manok. Kaya 500 mga na, 500. Iutang na listahan. Tanawa listahan. Iutang ang tipo ang 500 ko asa kwarta iutang. Ang man imong kwarta gibayad ako gida kaya gibayad sa manok. Yan 500 ka naman no. Asa mo 500 ron? Pila na yung kwarta na sa akong bagay. Pila man na diha. Kana usa gatos? Ha? Ako. Sakit to sa na. Oh, naulian mo ka. Oh, asa mo kwarta naman ron? Sure di mo negosyo eh. Magnegosyo ka yung una na lang kang ay kabuang eh. Porte mo isda ako yung pataplan. Oy. Huwag ka diha oy. Negosyo ka ito siguro nagbisyo ngayon na may pamutog ka na lang maghapon.
Ako kabuangi. Togo. Ako kabuangi nang patapuron ko na yung buanga ka. Hala ka rin. May nangutang kong isda. Kami nangutang. Kaya bayad na. Ito mong kasi mong daan. Burot. O, sama na. Sabi na. Ilang manok? Kinintos? Hay, may kinintos. Ah. Ngayon mo isda. Wag na halin. Ang mga pangatang. Parang manok lo eh. Namamatay ni lo eh. Mungaan pa yung manok. Longgay. Lalang ni Papa. Basto sa may. Nangina na. I-vlog na lisig may. Nakaki na. Huwag ka siya ko. Hindi na mawaw. Nanay. Yan. Kahi. Nauwang na yung taon sa Alejandro. Kawawa na. Nakahihi ka. Tapos mo ihi ha. Idot na siya. Idot na lang ng luwi. Nang si ihi. May ayaw ni Moron. Sa'yo pa kayo no. Bubong ka. Kaihi pa nga. Wawa ni mo diha. Vlogger nga pala ihi. Vlog na lisig mo. Nasa limo ko. Ihi. Mataya. Okay guys. Naplaga nga akong asawa guys. Woo! Mataya sa pa kong anak ko. Suko kasi siya. Tinawad yun guys. Akong gihian siya kay. Pati gihiyon ako ganyan akong ipupugungan kay kanaan. Wala, sige pala yung ihi. Tinawad yun na.